Kirara, ukay-ukaya ang akong buhok para makatulog ko. Manggo kay lusagod mo. Oy, puro man ni uban oh. Uban hinuon daghan. Mo ni nagkatol. Ma pwede ko mula ako niya magmakatulog ka. Unsay mulaag, tapad ka diri na ako matulog. Mama oy, kita pa palaagon. Patulogon hinuon ta. Unsay giyaw nimo diya, Kirara? Puro ra ka bagot-bot ha? Wala ma oy. Wa man kay lusa ma. Oh, wala kay lusa oh. Sir, mangwata ninyo santol ni Kirara ron ba? Ito no, lami bitaw mo magsintol. Nga napod kay bunga. Napasiguro oy, wala pa siguro na harvest. Wala na na to. Pero basa pa kong buhok, Claire, oh, tanawa, guniti, Claire. Wala Oh. oh, bitaw no. Ikaw lagi, oh. Uga lagi mong buhok, wa pa ka naligo? Wala pa. Ngi, Hindi na ko maligo oy. Ngiingon ako mama Claire kay kuan daw maligo daw ko pag humahuman daw kog ligo, malaag na daw ko. Ngano? Nga pa kay hala Claire. Sirado laging balay nila. Nao, na ba kay tao dra no? Sila nga tulog na pud, mahilig man na sila magsigpa nga tulog. Muon pod. Tara to na to. Sige, Ayo wa Claire. ikaw lang. Ayo ha. Ayo! Ayo, Kirara! Si Claire marok si Maria. Wala may nitingog, wala man siguro yung tao dira. Silipon na lang nato sa bintana, Claire, kay basin na nga tulog sila ba? Kasaba mga bataa. Makamata kiniron si mama ba. Basig makasabaan na punta Maria ba? Ikaw mungkod Maria ba? Sige na Maria, tanawa na. Sige na ya. Kirara! Maria! Ayaw sa pa. Kasi mapamata si Mama. Nakunsa man ka niya. Nakatulog na si Mama nimo. Manguha tag santol. Nadali lang. Paghinay lang, Kirara. Kirara! Kuya oy, Kuyawan mo ganina Kirara. Abi na kong masakpat si mama ba? nakatulog man tog maayo no. Ay ganina ra ito nimo siya gihingutan. Ganina ra oy. Tara dali ta. Kasi nagapit ang santulan Maria nga kadugay na nato si baklay-baklay. Kapit naman pahulat sa good tara gipaak na nung kong amigas ko. Ganina ra bitaw tagirak la. O dali kay na na diri oh. Hala, wala na lagi bunga ay. Nga Maria, daghan og bunga. Wala man lagi bunga na. Nanghambok pag yun siya nga naay bunga niya, wala naman lagi. Daghan bitaw kay itong bunga tong niagi ay. Unsa tong kwaon na ni ron, wala man ay bunga oh. Laas na guni akong gihakot mo. Kapuyan si pundog kahoy ay. Wala pa. Saba man akong santulan. Uy hala. Hala bago og gyud ay ning giharbisan no kay daghan man kaayong tagak. Lagi. Sayang wala ta kaabot ba. Naa na po ni mga bata oh. Nagtuo siguro sila ay og napa sila ay makuha dihang bunga santol. Na ako mangipaharvest. Amoy na pula? Ay man oy. Wala naman dyan nabilin. Mm. Kinara, clear. Sabat. Tanawa ninyo si Dudong Pawit. Ang sige tanaw sa tuwa. Wala ko ni singgiti oh, kay wa may bunga. Kanino tanawa? Wala na singgitin. Hindi na po na siya masuko. Kaya na may bunga po. Hindi na, mulak lang ta. Tagam ni mga bataan ni. Pagdahan lang ko na sila diha, kay wa naman po sila makuha. Namulak na lang sila oh. Kay wa naman ginabili na ako yung gipahurutanan. Bahala na sila diha. Di malasa na to. Wala naman day bungang santol. Manguli na to eh. May bunga. Uy, unsa man mas maayo manguhatan mo saging. Naday kay saging. Si Dudong Pawik, daghan kayo na siya kasagingan. Manguhatan mo og saging. Ina ako nakita dito. Murag gulang na to ba? Ah, kato murag nindot to. Pero ugma na lang nato to baon. Kay wa man ta kadalag sundang. Sige na bitaw. Sige, mamalit lang kaninyo, ha? Kirara, diri na lang miagi ni Claire, oh. O sige, diyan lang mo agi. Kay ako na lang diri mo lawas sa balay. Ugma, ha? Sige, hapit ako niyo ugma ha. Ulagi, hapiton ka namo. Tubaon na Okay, itong ha? saging. Bye-bye! Bye-bye.